Andre mo mag-istambay. Bye-bye. Si bye-bye. Kaluko mong garukay ko. Sakit na. Kakapoy ning sige ra tag hayag-hayag ani ba? Isudugin ni pamilyado jud kay ta. Kuya eh. Sini oras. Las 12 naman di ay. Yung pahuway naman din ako din ni day. Relax ako be. Ha! Sakto jud kay na unlan diri ah. Makapahuway pud ta. Ninyo ang palibot lagi. Urok eh. Sila'y kaya sa kuha ba? Sila'y kitang... Dili tao? Ilak ito yung sa'yo ginagawa. Action, bisa tao is. Bulok kayo siya. Masya kabalo na naday ko dagon di. Naunan ako siya interial dagon oy. Ay, dagon? Wala ka sa kuha. Pag-flicker raw kayo na, iabot dahil ko ito sa mong binyo. Si Binyo. Taka naman tawanan eh. Duta man to isgutan. Abot man kag Binyo noon. Sa 18 roses, kinay Binyo. Taka naman tawanan eh. Dili ka. Chika-chika taron kay. Lagot ito makalaban ako kanina ba. Hasta lagi ba. Yun lagi siya kapildi lagi sa kuha. Katawaan na ginako siya ba. Sa kuha na, mura mo. Pag-abot ako sa binyo, balik na po ko sa flicker is dagger. No, kita ka kanina. Itong mga tambok ba? Lagi ko nagkalit. O sila kabantay na ako rin si Brazilback. Nagkananar akong likod dito eh. Pambunalan akong slagbat to. Basta itong tambok lagi ba? Nauna lagi siya na patay, pildi kita na. Pildi ka sila. Wala ka, una-una na. Gahi kilang ikontra nila. Dago nila yung kontra nila. Mar na may painambog sa kuha. Na, ako gay na. Nakasabi, gay na. Dala na ako salmon. Ay, Salmon. balmon. Balmon? Nagkaon-kaon ko gay na ba? Isa ra kamo tong gamit to murog pungkol pero wala Japon disla kay so is. Sabi diyan no, salmon. Taka rin tawanan eh. Kung babae ganyan siya, mo'y tawag na nga salmon. Pero pag lalaki, balmon. Tataka raman ko, lamian ang bunala, gusto ka namin dyan. Taka ka ba? Babantay ka ganina no? Barama kay kumadala no? Awa lagi kay bay. Di na ka daw sa kuha. Ipanlubog na kung ladriya ako. Baan mga tawanan diya man mo. Karamidyo. Standby no, kita ka na yung natulog diri ah. Item na sa Roblox. Tara makabalo ka. Loka ni mo. Takatarog-tulog ani ba? Duty pa taon niya. Karamidya. Singan ako na. Nana. Hoy! Ay di mo lang iskaramidyo. Uy shit, mga buwangan sa baan eh. Dinas ko ba? Butangol kinano. Shit, yung mga buwangan eh. Hoy! Andre mo mag-istambay. Bye-bye. Si bye-bye. Kaluko mong garukay ko. Ay pag nga na Dria. Andre mo mag-istambay. Kita ka na natulog diri ah. Butangol lagi din tawanan ni unsa di ka dia. Wala may Kapag kabalo. mo ba? Wala may kabalo na tulog ka dira oy. Huwag may mga respeto. Tuto. Taka. Ano man dapat magka? Si Toto. Buang mong tawanan eh. Mani. Wala gini sige. Mura mo nakalukog tao ba? Baba. Nakaloko rin eh. Wala. Aman may. Saan mong ko? Aman may kabalo pud. Maksyon mong ko? Ang tawanan ni. Aman may kabalo gani na nanari ka tulog na. Uy! Mga bu... Ito, may tawanan ni. Butang ulan ni mo kuloy. Wala man may kabalo ng tulog ka dira ah. Mga kabalo may dili may magsaba-saba oy. Tsungoy. Ano siya mag-ingod-tsungoy-tsungoy? Laray. Mura mo nakalukog tao. Sakit na! Sus, sakit ang kamot ba? Istingi ko ninyo usab. Di ba? Lagi mga bali sa inyo mga buhanga mo. Sus. Kita sa mata eh.